Atong balikan ang report ni John Cajon bahin sa Tulo lang ka observers ang gitugotan sa mining firm Toronto Ventures Incorporated Resources Development kung T-VIRD didto sa Zamboanga del Sur aron masulod ang minahan nunot sa mga reklamo sa indigenous people. John? Mencho, pasado alas 12 kaganyang udto, gitakda ang pagkatkat sa 3-man delegation ngadto sa minahan sa TVIRD na nanutang sa Sitio Balabag, Barangay Dipuri, sa lungsod sa Bayog, Zamboanga del Sur. Ang tulong representative gikan sa Philippine Learning Tour Delegation maulay gitugutan sa management sa minahan tungod sa seguridad. Mato di Dipolog City Bishop Jose Manggilan, tuyo sa 6-day environment tour ang pagpanalipod sa interes sa mga indigenous people o non-IPs kansang ancestral domain aplikado sa minahan. Langkuban ang 3-man delegation nila ni Bishop Antonio Ablon o nila ni Pastor Desmond Jagger Parson o ni Connie Osorio. Giubanan sila sa tulo ka opisyal sa TVIRD. Muabot sa unom ka adlaw ang tour sa mga environmentalist na gilangkuban sa 81 ka delegasyon lakip na ang napulo ka Canadian National. Lakip sa nabisitahan na sa tour ang proposed mining site sa lungsod sa Misalit. Sa Agosto 6, itaho sa grupo ang ilang mga nakuha nga kasayuran o ipabalo nga sa publiko pinagi sa press conference. Mencho? Daghang salamat, John Cajon, reporting gikan Pagadian City.